What's up? I'm back. So medyo taod-taod ta nawala no kay may mga problema nga nangabot. No? But yata na isturahan ng problema. Anyway, shout out ko sa mga friends and former students na ako, si Jabbar Akpad para sa mag-share sa iyang video. Itong last video nga i-upload so regarding functions and relations. So ako nang paluapan karon kay para masabtan og maayo. Shoutout po ko sa akong mga co-teachers nga share sa akong videos para maabot ta og 700. Yay! 700 na ta subscribers. So, by the way, ang atong pag-iskutan karon is i-explain na ko sa inyo ang quadratic function, usaon pag-identify, usaon pag-illustrate, and then ang last video gitunga na ko ni siya kaduha. Ang last video is ako tong i-explain usaon pag-create sa iyang graph. So, by the way, salamat ko sa tanan jud, no? Thank you jud kaayo. Hope nga inyong i-watch tanan ang videos nya humanon ninyo tan-aw mga students, no? Kay para mag-abot tag 4,000 sa watch hours, no? Okay. Anyway, so God bless. So, shout out ko sa mga former students nako nga nag-share, no? God bless. So, watch the video. So, pag may yung quadratic function, actually this is just an evaluation of quadratic equation, no? Ato lang siya i-evaluate and then i-represent ato siya in different aspect, no? So, saan man ni siya. So, if you can still remember, mubalik ta, you can still remember, gitudluan ta sa ito ang previous years, sa grade 7 sa grade 8. Nga natin gitawag y equals mx plus b. Unsa man ni siya, this is called as linear equation. No? Linear equation. Now, if this y here will be changed as, no, imo na to siyang ingani pagka-represent f of x equals mx plus b, kani siya karon dula na siya gitawag linear equation. This is now called as linear function. So makita nimo nga ang kalahian lang duha is kanira yung letter 3, no? Kanilang letter 3. So, in other way, kung mo yun napunta og second degree equation, kung second degree kay first degree man mo gitawag siyang linear, kung second degree mo yung kag y equals ax squared plus bx plus c, ang tawag ana niya is quadratic equation. Now, kung ato ning ilisan ang y og f of x, may mo siya equals to ax squared plus bx plus c, kani karon matawag na ni siya og quadratic sa naman. Yes, quadratic function. So dili ta ngay mahadlok kay ang ginahitabo lang ana is gilisan lang nato ning y og lain nga representation which is f of x. No? So let us proceed. At least kung at least dili na mo mahadlok kung namo makita ngay ani, no? Para ma-determine na to kung ang isa ka situation is function or just a mere relation or ordinary lang siya nga relasyon, is natay 3 ka pamaagi, no? 3 ka pamaagi. We have mapping, ordered pairs, and graphing. So dito sa previous lesson mo explain naman ni siya sa ako ang former student. So diri ako po ibalik, no? So kung may kani sa mapping gani, this is the way nga makita nato nga ang isa ka situation is function siya if ever ang kaning first element, so kaning first column nato diri gitawag natong first element, mo connect siya didto sa second element once lang. No, once lang. Dili ana once lang, once. For example here, makita nato nga si 1 ni connect sa A, si 2 ni connect sa B, si 3 ni connect sa C. But pasabot every time nga but pasabot nga situation, makita nato diri nga unique ang iyang relationship, no? Dili ka makita nga kung mo connect si 1 diri balik sa B, dili na siya function, no? Dili matawag na siya og relation lang, no? So mao na gitawag mapping. Pero kung mo yung ganito og unique relationship, kaysa lang mo connect si first element dito padulong sa second element. Another thing, next, kung dili masabtan, pwede po nato i-ordered pairs. Makita to diri sa ordered pairs nga mabalaan nimo kung ang isa ka situation is function siya or dili kung kaning first element sa kada pair
sa set of ordered pairs is wala kay na siya nibalik, meaning function na siya, no? That is a way of explaining it. Next, so ako lang dalion, no? So you can refer to different ways on how to identify a function sa mga different videos, pero kani mo ni pinakadali kay binisaya man. So here nakita pa dito sa graphing nga kung mag-plot ta, if this is the number set of numbers here, then set of letters here. So kung makita to, kung ato siyang i-graph, nag-abot si 1 ug si A diri nga point, si 2 ug si B diri nga point, si 3 ug si C diri nga point. So kung ato na siyang i-connect, maka-create ta og line, no? Now, if you are going to notice, mabalaan na to siyang function sa ngano man, if ever mag-create ang imaginary nga vertical, gitawag na to vertical line test. No? Vertical line test. Pag once lang gani maigo ang isa ka graph sa ato ang imaginary vertical line, then matawag na siya og function. So kani review lang ni siya kay na-discuss naman ni sa ato ang previous lesson. So ako lang nang gipakita nga naay tulo ka pamaagi nga matawag na tog ang isa ka station kung function ba siya or dili. So let's proceed to the main topic. Unsa day ato ang main topic? Actually ang ato ang main topic is quadratic function, no? So sa quadratic function, i-evaluate na to ang isa ka given quadratic equation kung function ba siya or function man gina siya, ano, and kung saan to siya pag-evaluate nga mahimo siyang function. So mo na siya atong main purpose karon kani nga topic. So ang ato ang main jud nga buhaton is actually, so ang first akong gi-explain sa inyo sa ang function and relation, and then second is akong gi-introduce sa inyo nga na different way on how to identify function. Pero ang ato ang main purpose gyud diri is atong ilailahon ang gitawag atong quadratic function. So we need to identify, and then after we identify it, dapat kabalo pod ta mo illustrate. So diri sa identification, natay different ways on how to do it. Diri pod sa atong illustration, napod tay ways of how to do it, no? So isa-isahon lang nato ni siya og represent, no, or tuon, no? So first is identifying quadratic function. So natay several ways on how to do it. So ang first is ang iyahang standard form. Kung saan to siya pagkabalo kung quadratic function siya. So remember always nga ang standard form nato sa quadratic function is f of x equals ax squared plus bx plus c, where a, b, and c are real numbers and a should not be equal to 0, no? Mao na siya ang atong first nga ilhanan. Like for example, kung tagaan tag f of x equals 3x squared plus 2x plus 1, we can easily identify nga quadratic function siya tungod kay naa siya'y quadratic term, linear term, o constant term. So easy kaayo siya may balaan. Then diri po makita nato nga ang value sa iyang a is 3, ang value sa iyang b is 2, ang value sa iyang c is 1, no? At the same time, may balaan po nato nga quadratic function siya tungod kay ang iyang highest exponent or ang pinakadako niya nga exponent is 2. Sa previous na to nga mga lesson, nakita man niyo dito nga naay mga equation nga pwede siya ma-transform into quadratic. So, napo na diri ato po na siyang masugatan, no? Nga usahay di na to makita nga quadratic function siya, pero kung atong isang gamitan og technique same sa atong gibuhat sa quadratic equation, ma-determine na to ang isa ka given situation is a quadratic function. So ano na siya? Always remember ang quadratic function nasa standard form nga f of x equals ax squared plus bx plus c, where a, b, and c are real numbers and a should not be equals to 0. So always remember also nga quadratic function siya kung ang iyang highest exponent is 2, or gitawag na to siyang second degree equation.